ang mga saad sa mga tawo. Mayo 7. Ug ang tanan nga katawhan na nagdungan sa pagtubag ug miingon, ang tanan nga giingon ni Jehova among pagabuhaton. Ug si Moises nagsugilon sa mga pulong sa katawan ngadto kang Jehova. Exodus kapitulo 19 bersikulo 8. Laing kasabutan gawas sa Abrahamikong pakigsaad gitawag diha sa kasulatan nga daan nga pakigsaad. Naumol tali sa Dios ug Israel didto sa Sinai ug dayon giratipikahan pinaagi sa dugo sa usa ka halad. Ang Abrahamic nga pakigsaad giratipikahan pinaagi sa dugo ni Kristo ug kini gitawag nga ikaduha o bag-o nga pakigsaad tungod kay ang dugo diin kini gisiliyuhan gipaagas human sa dugo sa unang pakigsaad. Sa wala madugay human sa kampo sa Sinai, si Moises gitawag ngadto sa bukid aron sa pagsugat sa Dios. Ang Israel karon pagadad-on ngadto sa usa ka suod ug pinasahi nga relasyon ngadto sa labing halangdon aron ilakip ingon nga usa ka simbahan ug usa ka nasod ubos sa kagamhanan sa Dios. Ang mensahe ngadto kang Moises alang sa mga katawhan mao, kun kamo motuman gayud sa akong tingog ug motuman sa akong pakigsaad, ni ana kamo mahimo nga usa ka talagsaon nga bahandi nga kanako labaw sa tanan nga mga katawhan. Kay ang tibuok yuta ako man, ug alang kanako kamo mahimo nga usa ka gingharian sa mga saserdote ug usa ka balaan nga nasod. Exodus kapitulo 19 mga bersikulo 4 paingon sa 6. Mibalik si Moises sa kampo ug sa gipatawag niya ang mga ansyano sa Israel, iyang gisubli ngadto kanila ang Dios nun nga mensahe. Ang ilang tubag mao, ang tanan nga gisulti sa Ginoo among buhaton. Sa ingon ni ana, sila misulod ngadto sa usa ka solemne nga pakigsaad uban sa Dios. Nagsaad sa ilang kaugalingon sa pagdawat kaniya nga ilang magmamando. Diin sila nahimong usa ka espesyal nga diwa, ang mga sakop sa iyang awtoridad. Sa ilang pagkaulipon, ang mga tawo sa dakong bahin nawad-an sa kahibalo sa Dios ug sa mga baruganan sa Abrahamic nga pakigsaad. Nagpuyo sa taliwala sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagkadunot. Sila walay tinuod nga pagsabot sa pagkabalaan sa Dios, sa ilabihan nga pagkamakasasala sa ilang kaugalingon nga mga kasing-kasing, sa ilang hingpit nga kawalay katapos, sa ilang kaugalingon sa paghatag sa pagtuman sa kasuguan sa Dios ug sa ilang panginahanglan sa usa ka manluluwas. Gidala sila sa Dios ngadto sa Sinai, iyang gipadayag ang iyang himaya, iyang gihatag kanila ang iyang balaod, uban sa saad sa dakong mga panalangin sa kondisyon sa pagkamasulundon. Ang mga tawo wala makaanggo, nga kun wala si Kristo, imposible alang kanila sa pagtuman sa balaod sa Dios. Mibati nga sila nakahimo sa pagtukod sa ilang kaugalingong pagkamatarong. Sila mipahayag, ang tanan nga gisulti sa Ginoo among buhaton ug magmasulundon. Exodus kapitulo 24 bersikulo 7.